Spirit ada ya kok tara-tara. Iya kono ori. Andai. Iya me dia dia tai. Ôi. Lấy luôn nào con nó vậy kìa. Lộ. Itu gini omen loh, ini gini kan. Hari kan ada wes mana nih? Ada lagi? Wes. Asik, aku mau dipakai. Kaya no rakam. Mau nói đó nhà tôi. Cô đó không tao làm cái gì. Con này ra cái này cái hai tay sẽ làm gì mà tôi. Ya, nakam daw di daw makan daw si. Ya bikin na bilong-rong. Ayun kay, ya to kayo antes kay tao. Nakam nori ang kay. Sa nori asan nori ang matayan ng ping. Ayun kay, kay kam datani nga pan ng mga event no. Sa naman. Nai mera ano ka na. Okay. Punta ka kahit ako rin na kuya, kahit na ako. Kahit... Yan ako. Ioretan. Kahit KUC Ioretan bang kaya tayo kaya yun na kaya karoon ko yung kahit ako. Kaya kakakamtara dito dahil. Kumabunuro ano lang. Kasi ngayon ano kamatatan nga dahil ako tingay. Ya ba yan? Saan ang lodi? Okay, tita. Ya kan sinuwag. Saan ang lodi? Ate ilo ni mengenan. Agi rin. Ngayon, saan ako makana tayo tatalaga? Agi rin. Maybe yeah. Wari. Ano nang ibig? Hindi ka man. Ara. Hindi ako matapos.